We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Maayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Disda, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Alan Domingo. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas, ako si Luan Merondina. Live din hi sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo, ako si Cecil Kibod Castro. Babaeng gingong bodigira sa usa ka drug personality sa New Bilibid Prison nadakpan. Kini human masakmit kaniya ang 14.2 milyones pesos nga balor sa gituhuang shabu. Ang suspect gihulagway nga usa ka newly identified drug personality. Ania ang report. Moabot sa 2,100 grams sa gituhuang shabu ang nasakmit sa Lapu-Lapu City Police, gikan sa 23 anyos nga si Chabelita Bantilan, taga Quiot Pardo, Cebu City. Kini atol sa gilusad nga bypass operation sa mga sakop sa City Intelligence Unit ug City Drug Enforcement Unit sa Lapu-Lapu City Police sa Purok Shooting Star, Barangay Babag, pasado alas 11 kagahapon sa buntag. Mato ni Police Captain Noah Anyana, Deputy Chief sa City Intelligence Unit, nga usa ka newly identified drug person personality si Chabelita, apan nasutang nagsilbi siyang budigera ug kabayo sa usa ka drug personality sa New Bilibid Prison. Only lang term sa kabayo do namo distribute dito, ma'am. Oo, nga. At the same time siya may mupunduhan man, ma'am, before ihatag sa before niya i-dispose, ma'am. Actually na siya gi-mention, ma'am, sa kuan National Bilibid, ma'am, ba. Pero wala pa gi-kuan ang name. Giswayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa suspitsado apan nagdumili siya pagluwat og pamahayag. Samtang padayon pa usab nga gisubay sa Lapu-Lapu City Police, kon konektado ba si Chabelita sa unang tulo ka mga babaeng bodigera nga una nang nasikop sa mga bypass operation sa Lapu-Lapu City Police sa miaging tuig. Initially, mamula pa inigawas, ma'am, kung connected pa siya, pero continuous ang atong investigation karon, ma'am. Ipalauman pa namo, ma'am, o wala pa ba yung mulot tao nga connection ato nila, ma'am. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Misda. Senate Inquiry kalabot sa mga pagpangabuso mga kalapasan sa balaod sa Negros Oriental, gipanawagan sa byuda ni Governor Ruel Digamo, samtang maotoridad pabiling alerto sa sitwasyon sa lalawigan. Gikan karon sa Dumaguete City, ang live report ni Nico Serino. Nick? Yes lang, bisan ko nalubong na si Negros Oriental Governor Ruel Digamo giklaro sa Task Force Negros nga di sila mulugak sa ilang pag-monitor din sa probinsya. Nibaha ang luha sa pagpanamilit sa mga taga-Negros kang Governor Ruel Digamo kaghapon. Sa katapusang sudong sa iyang patanglawas, wa kalikayi sa iyang pamilya nga maemosyonal pag-ayo. Si Mayor Janice Digamo, hangtod sa katapusan, hustisya ang gisinggit. Justice for Ruel Digamo! Justice! Sa interview sa mga sakop sa media, matud sa byuda ni Digamo, nangandam na sila sa taas-taas nga legal battle. Usa sa buot niyang tutukan, pag-request og Senate investigation sa mga panghitabo sa Negros Oriental. Gisanglitan sa mayor ang matud pa mga pagpamatay nga nahitabo, dili lang sa Pamplona, apan sa miaging mga kaso. Nanawagan sab kini sa DENR nga imbestigahan ang matud pa insidente sa land grabbing sa probinsya. And yung Senate investigation should not only include Governor and the 8 others who were slain, no, last March 4. There were more people na nangangailangan ng hustisya. Adunay hagit si Digamo sa kampo sa mga Teves nga kaatbang nila sa politika. Umuwi na lang siya, magpakita siya, harapin niya yung kaso niya. Gisuwayan sa GMA Regional TV
pagkuha sa habig sa mga Dumaguete-based lawyers sa mga Teves. Giadto sa news team ang Erames Law Firm apan nagdumili sila pagpa-interview base sa advice sa ilang kliyente. Samta ang spokesperson sa Joint Task Force Negros, mipasabot nga bisan nalubong na ang gobernador, pabilin sila nga naka-alerto. Ang mga checkpoints ug monitoring sa parehong AFP ug PNP magpabilin. Actually, as of now, we are not lowering our guards. We know that the threat is still there. It doesn't really end on the burial of the governor. We will be here until we see the normalcy of the situation in Negros Oriental. Usa sa gimando sa otoridad ang pagdakop sa nahabiling responsable sa nahitabo sa pagpangrakrak sa Pamplona. We have a problem at hand and we need to solve that problem. Any problem that we are putting a solution is going beyond what is normal. Aminado lang ang mga otoridad nga posible dunay inconvenience sab sa publiko kining mga pagpahugot sa seguridad sama pananglit mga checkpoints kay posibleng dunay mga malangan o maapektuhan niini. Apan ayan kuno tan-aon ang kinatibuk ang kaayuhan nga makuha pinaagi sa ilang presensya pagpabilin gyud sa kahapsay o kalinaw dili lang diri sa Negros Oriental sa Occidental usab sa tibuok Negros Island. Lan? Okay, daghang salamat Nico Sirino. Mga tinunan sa Patupat National High School, kinsa unang gihulagway nga nasudlan og daotang espiritu, ipaubos sa intervention program sa tunghaan. Lakip na ang ilang mga ginikanan. Ano ang report ni Femari Dumabo? Sukan sa nahitabo nitong Marso 14. Hangtod karong adlawa, wala una katungha ang 15 ka mga tinunan nga giingong naposes sa daotang espiritu. Gipasabot sa principal nga karong adlawa, aduna sub seminar ang ilang mga magtutudlo. Hinungdan nga way klase, naglaom ang mga magtutulog ang principal nga nakapahuway og tarong ang maong mga tinunan. Daan ang gitugan sa principal nga nasuta sa paring ni pahigayon og exorcism sa maong mga tinunan nga wa sila naposes kundi nakasinati lang og mass psychogenic illness. Kini mahitabo kon ang mga tao sa grupo kalit nga dungang nasakit bisan way physical og environmental nga rason nga sila masakit. Gitanuhan, nana ma'am kahapon dili ang kanang divisional sa mo ma'am nga muna ang muhagitan mag specific sa bata, patong sa mga bata po gani, apil o babang o katong mga estudyante nga naka-witness o mga maestra po ma'am. Together with the parents. Dugang sa principal, nga lakip ang mga ginikanan sa mga tinunan ipaubo sa intervention program. Gani ilang nasabutan sa mga magtutulo nga ang tanang 400 ka mga tinunan sa eskwelahan ang ipaubo sa counseling. Kini aron kapungan nga doon na pa'y susama nini nga mahitabo. Kami buhat ng students profiling, na naman na siya pero palawman pa na mo. Then ang family background nila, kay murag nagay, dapat kanang kuanon maghibawon pa gyud ba ang ginikanan ang mama to asa gawas na asa layo wala na kuyog sa bata mga lola ray nag ati mani ha oh kun usa na sa amo ang kuanon ma'am so kanang dili sa ni musulti o kanang di may makapagawas o katong giingon niya na possess gyud ang mga bata. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, Femari Dumabok. Balitang bisdak. Mga karni ug produkto sa baboy nakumpiskar sa pantalan sa Tagbilaran City, Bohol. Border control mas gihigpitan. Ano ang detalye sa report ni Mark Reggie Abelia? Human mataho ang African swine fever infestation sa Karkar City sa Cebu, ang lokal nga kagamhanan sa lalawigan sa Bohol mihigpit og mipahamtang og mga kontrol alang sa mga utlanan sa mga pantalan og tugpahanan batok sa produktong baboy aron maputihian ang 6 billion hog industry sa probinsya. Sa Tagbilaran City Pier gahapon, gikumpiska sa mga otoridad ang mga gitagutagod nga lechon, processed pork meat, pansit og pasa nga dunay sagol nga baboy, hupya nga dunay baboy og pork siomay. Sukad niya itong miaging simana, dili maubos sa 30 kilo sa baboy ang nakumpiskar sa mga port inspector nga sagadala sa mga pasahero gikan sa Cebu. Well, ato yung pagawas sa gawin ng executive order na wa nagay port na makasood sa itong probinsya sa Bohol, even ang mga process ng mga foods, mga canned goods, si charon, basta port
ng mga produkto, including ang feeds, no? Pero ang feeds, gi-consider na mo na makasod. Adto ta mukuha sa mga pink area, pasabot ka tong recovery stage na sa ESF. Sa Tagbilaran City, diin subleng gilusad ang Saulog Festival gahapon, human kini na hunong sulod sa tulo ka tuig, gumikan sa pandemya, duna gyud say handa nga baboy. Mao nang higpit sab ang Tagbilaran City sa ilang border. Definitely zero pork sa Tagbilaran o sa mga tanang barangay sa Tagbilaran. If makakita mo sa beer na ay mag-check nga to before mo makasood sa Tagbilaran. We have also confiscated a lot of pork products. So, ato nang gisunog po dayon na once makonfiscate na to. Suma sa mayor, di magkuwang ang baboy sa ilang dapit, ilabi na nga nagkaduol ang fiesta. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regiabella. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Aron mapadangat na ang tamang binadyan ngadto sa mga biktadong hog racer sa Dakbayan sa Karkar, guideline sa pagpadangat nini gipadali sa konseho. Ang report ni Femery Dumabog. Bisan pa man kun gipahunong na ang calling sa mga baboy sa lugar diin gitumbok nga unang na-detect ang African swine fever sa Dakbayan sa Karkar. Apan tiyabaw sa mga hog racers nga padayon sila nakasinati og epekto niini nunot sa grabing pagmino sa ilang kita. Ang poblasyon to naadiha ang atong mga lechoneros, natay lechoneros niya. Daghan na silang stocks nga baboy. So affected gyud may gumika niini usa sa gitutukan karon sa konseho sa Dakbayan sa Karkar mao ang pagpadali nga mapanday ang mga guidelines alang sa paghatag og hinabang sa mga apektadong hog racers. Kada adlaw amo ang gihimuan yung paagi nga mahuman namo within the week ang guidelines naa natay na sugdan sa paghimo nga kung pila ang possible nga amount nga sufficient lang pod nga makompensated ang mga nangawala nila or say losses or damage. Samtang nitabang na usab ang city agriculturist sa pagproseso ni adto mga napa-insured nga babuyan. Kasagaran sa ato mga livestock raisers labi na sa swine, mga client pampod ni namo, mga farmers ni sila. So muna nga kami may naka-assist nila with regard sa mga insurance sa ilang mga babuyan. Mga anay na to, ang amount of cover na sa PCIC is 14,500. And then, kining mga fattener na to, grower, na 10,000. Dugang sa konseho, nga gitan-aw na usab nila ang available nga pundo sa syudad aron sa mahatagan og ayuda ang apektadong meat vendors og lechoneros. Gitinguha sa konseho nga masugdan na ang pagpanghatag sa ayuda sa sunod simana. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Usa ka nakamotorsiklo nga snatcher ang nabalhog sa temporary detention cell sa Carbon Police Station. Human misukol ang biktima, nakulatahan ang suspect nga giila nga si Orlando Amarillo, usa ka construction worker. Miangkon ang suspect sa maong krimen, apan matud niya una pa niyang higayon nga nang labni. Nahitabo ang krimen sa Dan Leon Kilat kaganihang buntag, apan matud sa kapulisan, lutadong snatcher kining si Amarillo. Huwag ka magmahay. Mahay siya, Roy. Unsa man eh, nangay ka kusaylo sa biktima? Nangay ka kusaylo kanina, sir. Kita sa Cebu City Police Office, padayon ta na kung saan na ito pag-improve ang kining ato ang anti-criminality program. Kaya sa pagkakaroon, ato nang gi-maximize na nato ang deployment sa atong personnel. Cordova Mayor Cesar Didoy Suan mitataw nga wala pagilibka sa lungsod ang pagbaan kun ang pagdili sa pagpangaligo sa kadagatan sa barangay Poblasyon o Katarman. Samtang pipila sa mga bangkero nang indahay nga unta mabalik na ang ilang panginabuhian ilabi na kay naghinangat na ang summer. Ani ang report.
Pasado alas 10 kaganihang buntag, may pipila na ka mga individual ang nangaligo sa Barangay Katarman habig sa dapit diin gipabarog ang mga floating cottage kaniadto. Matod sa usa sa mga bankero sa dapit nga si Avelino Daro, matag Sabado ug Domingo mas daghan ang mga ligo sa dapit apan may mga kawani sa munisipyo nga musita. Iyan ang tigag pabor ang mga ligo ba sa mga bisag gibadlong gina din ha o kay anhara diha pagkaliguan. Sugod na lang may maghulat na lang may kanasan niya ikuan. Yang ubang mga tao nagsige na putugwan kay wala pa sila panginabuhian. Kay nagkaduol na ang summer nang hinaot si Avelino nga unta matugutan na silang makabalik sa ilang kanhi panginabuhian. Ganang among trabaho ang ani lagi mangarga nya unsaon man kato maka abag-abag unta to kay permigid kami ato maka kwarta. Sa text message nga gipada sa PIO sa Cordova, gitataw ni ini nga giklaro mismo ni Cordova Mayor Cesar Didoy Suan nga wa pa ni ini gilibkas ang ban sa pagpangaligo sa kadagatan sa barangay poblasyon o Katarman. Bugtong gitugutan lang ang pagdunggo sa mga sakayan o mga pump boat. Gipasabot sa mayor nga giandam nila ang dapit alang sa Grand Tourism Plan uban sa Provincial Capital inabaga ni Governor Gwen Garcia. Gidugang ni Suan nga gitahasan niya ang Cordova Marine Watch o Cordova Police sa pagbadlong sa mga mangaligo sa naisgutang dapit. Kahinumduman, Hulyo sa miaging tuig, may pahigayon og beach water quality check ang taga-Environmental Management Bureau 7 sa kadagatan sa poblasyon o Katarman o nasuta nga taas ang level sa fecal coliform sa dapit. Pagka Setyembre, may pagawas og executive order si Governor Gwen Garcia nga nagdili sa public swimming mga 33 hectares sulod sa dapit diin gipabarog ang mga floating cottage kaniadto. Uba ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. 54 anyos si babaeng nakalingkawas sa tinong kamatayon human gilaslas ang iyang liog siya ang living partner ni Asoy siyang near-death experience ug nganong nahatagan og lugway ang iyang kinabuhi. Atong sayran ang detalye pinagi sa kong RTV Presents. Iniro ni ning tuiga ni hitabo ang brutal nga krimen sa asira sa dakbayan sa Sugbo din gilaslas ang liog sa usa ka babaeng fruit vendor. Ang responsable, maurasab ang iyang kaipon nga daling na dakpan sa mga otoridad. May nalang kayo doon ay nagpakabana ng mga taong nitabang sa biktima o nadalas tambalanan. Ang biktima, mao si Bernadita Zamora, 54 anyos kinsa nakumato sa tambalanan sulod sa pipila ka adlaw. Nahatagan siya og ikadawhang kinabuhi o nakaulik na siya sa ilahang Pinoy-anan karon. Makalakaw na siya o nahibalik na usab ang iyang tingog. Apan, nagpabilin ang dakong uwat sa iyang liog agi sa kutsilyo nga hapit mukutlo sa iyang kinabuhi. Mato ni Manang Bernadita nga wa siya magdahom nga mabuhi patungod kay ang dakong ugat man yun sa liog ang naputol. Apan ang hugot nga pagtuo niya sa Ginoo ang nagluwas kaniya. Siya, usa ka dibuto sa Divine Mercy. Nakatabang din ang Ginoo sa akong pagkanang kuan niya sa pag... Lingkawas niyo. Lingkawas ni anak ko. Wadyo ko magtuo nga. Mato na tabo nga. Nabuhi doon siya doon. Sa imuhang nasairan, o sa mga ugat, tay taas magkain ng iyahang tinahian, o sa mga nabugto, aning ugat, sir? Okay. Ang pending sa doktor sa dito sa ospital, ningon siya nga, naputol ko nawang kining ugat na, kinang kinadakang ugat. Dakuusap ang iyang pagpasalamat sa mga nahimong anghel, nga nagluwas kaniya, nga mao ang mga nursing student. Salamat kayo, taon nga, ila pagid taong libre akong ilang akong kinabuhi. Ma'am Angel Faith, may buntag nimo. Salamat kaayo sa imong pag-save nako. Mensahe na sa kababayenan nga dili magpadaog aron dili mahiagom sa kabangi sa mga tao kan sa mga kamot gaan kaayo nga modapat sa mga babae. Usa lang si Manang Bernadita sa gipahinungdan nining buwan sa Marso diin gisaulog ang Women's Month. Ang mga kababayenan kinahanglan magkigbisog, mga babae maproteksyonan saan. Kauban si Godfrey Lillian, ako si Alan Domingo.
Balitag, Bisdak. Mabulokon ug hugyaw ang kasaulugan sa Parayan Festival 2023 sa San Roque sa Northern Samar. Subay kini sa ilang 63rd founding anniversary nga gipanguluhan sa lokal nga kagamhanan. Ang pagpahigayon sa kapistahan halad kang Senyor San Isidro de Labrador ang giilang nga santo sa mga mag-uuma. Paagi nila kini aron pasalamatan ang ilang patron sa abundang ani sa bugas humay. Ang parayan nagpasabot nga bountiful. Atol sa Parayan Festival Dance and Floor Competition 2023, napiling kampiyon ang Lauang Nganon. Sa nagkakulbahinang nga mga eksena sa Mythical Primetime Megaserye nga mga lihim ni Orduha, giadto sa Team Orduha ang balay sa Ventura Sisters aron sutaon kun tua bagayod gitaguan sa managsuon ang kahon ni Orduha. Apan pakya sila kay nagdumili sa pagtugan ang Ventura Sisters ug dali nga miikyas. Wa damha nga tua pudi ay ang Bounty Hunters ug nahitabo ang ginukdanay. Magkuha ba kaha sa mga bounty hunters ang misteryosong kahon o mailog ba kini sa Team Orduha? Sayran ta ang mga tubag karong gabi sa mga lihim ni Orduha pagkahuman sa 24 oras. Samtang human sa maaksyong mga eksena, arita sa istorya sa pangandoy ni Ponggay sa Hearts on Ice. Gihagit ni Sonia si Ponggay sa ice ring. Sa pagpadayon sa istorya karong gabi, ato nang makita si Ashley Ortega isi Ponggay ug andam siyang ipakita ang iyang abilidad sa ice skating. Busa, matuman baka ni Ponggay ang pangandoy sa iyang mama nga si Libay na mamahimong malampusong ice skater? Kana ang dungan tang sundan sa GMA Talibabad pagkahuman sa mga lihim ni Orduha. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Nabangalan sa duha ka managa at ang batayang lawa sa usa ka lalaking giingong nalumos sa kadagatan sa barangay Batu, Burongan City, Eastern Samar. Si Justine Bahado hingko ng panuigon gipangita sugod atong Martes alasay sa buntag sa masakop sa Burongan City Disaster Risk Reduction Management Office o sa Philippine Coast Guard. Ginihuan gingong katapusan siya nakitaan nga naligo sa dagat niya ng alas 4 kanlaon. Gisubay karoon sa kapulisan kung wa ba'y foul play sa kamatayon ni Bahado. Human gingong nag-inom pa kini sa wa pagitahong na missing. After nilang mag-inom siya, nag-inom siya ng gabi. Tapos parang nagkausap siya ng tatay niya, tapos parang umalis lang siya. Naligo. Nag-swimming. Yun. Tapos di na bumalik. Tapos nag-report sa amin, according to the fact, alas 4 siya nag-swimming madaling araw. Tapos, napunta yung father sa office to report na nawawala na siya 6 a.m. Tungod sa mas nakadaghang mga subdivision sa Rakbayan sa Talisay o sa kafederasyon sa mga Homeowners Association ang gitukod, nakita kini nga makatabang sa pagsulbad sa mga problema sa kapin 30 ka mga subdivision ngaigong nga giingong adunay nagkadiyang mga internal problems. Usahay direkta nila kini ipadangat sa kapulisan bisan kun misunderstanding lang sa ilang palisiya. Matud sa Talisay City Police nga makatabang ang federasyon aron daling ma-address ang mga problema nga gikahadlukan musangpot sa krimen. Usa sa giawhag sa kapulisan mao ang maayong koordinasyon sa management ug security officers sa mga subdivision ngadto sa mga pulis alang sa ilang seguridad. Maka-establish, makabutang na sila og mga CCTV, isa pud na sa atong coordination na mapadali ang access sa PNP sa ilahang CCTV camera sa footages nga makuha dito para mapadali pod nato pag-solve ang ugnay mga krimen if ever na metabo. Kapuso, nalusaw na o nag-dissipate ang gibantayang low pressure area nga nagpauwan sa pipila kabahin sa atong nasod sa mga milabayng adlaw. Apan di mo kumpiyansa ug kanunay nga mag-IM ready kaya doon na gihapoy masinati nga mga localized thunderstorms. Samtang matod sa pag-asa, apektado gihapon sa hanging amihan ang northern ug central Luzon.
Lauman ang pag-uwan sa pipila ka bahin sa Samar, Leyte Provinces, Cebu, Bohol, Siquijor ug Negros Oriental. Kini base sa rainfall forecast sa Metro Weather. Magpadayon kini hangtod unyang gabii sa mga dapit sa Central ug Eastern Visayas. Posible usab ang heavy rain sa pipila ka mga lugar busa kanunay nga mag-alerto sa mga hulga sa pagbaha ug landslide. Daghang salamat sa mga kapuso nato, pila ang anasa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Luan Merondina. Ugikan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon nga kini ang inyong GMA Regional TV, Balita ng Bisdak, buong puso para sa Pilipino. Ako si Alan Domingo, may hapon mga kapuso.